Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang atong mga kaigsuonan nga nabiktima ni adtong bagyong Odette nga unta makarecover na. Kaluy-an unta usab ang mga tao nga naningkamot sa pagtabang kanila, labi na ang ato mga benefactors and donors nga naghatag nato og mga hinabang para niining atong proyekto sa DMC or Divine Mercy and Charity para sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglag mga atop karon. Atong iampo sad ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, patalinghogi sa langit nung kaluoy, ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo, himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton, ug liguna kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana, tapos sila makakaon didto sa silo, mitindog si Ana. Si Eli ang pari, naglingkod duol sa haligi sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Labing guula ni Ana ug nagampo siya sa Ginoo ug nagilak pag-ayo. Nanaad siya og miingon, "O Ginoo nga labing gamhanan, kung tagdon mo ang kasubo sa imong sulugoon, ug hinumduman mo ako, ug hatagan mo akog anak nga lalaki, ihalad ko siya kanimo, aron mag-alagad siya kanimo sa tibuok niyang kinabuhi, ug dili ko gayod siya patupihan." Ug samtang siya nagampo sa Ginoo, gipanid-an ni Eli ang bakba ni Ana. Nagampo si Ana sa hilom. Ang mga ngabi lamang niya nagkibot-kibot ug wala mabati ang iyang tingog. Busa nagtuo si Eli nga hubog si Ana. Og giingnan niya siya, "Kanus ka man huwasi sa imong kahubog?" Ayaw na pag-inom. Apan si Ana mitubag, "Dili ako hubog, apan may gikagul-an ako pag-ayo. Wala ako makainom og bino o isog nga ilimnon, kundili nakigsulti ako sa Ginoo tungod sa akong kaguol. Ayaw isipa nga daotang babay ang imong alagad, kay nagpahungaw lamang ako sa akong kabalaka ug kasubo." Unya mitubag si Eli, "Ayaw na kaguol. Hatagan kaunta sa Dios sa Israel sa imong gihangyo kaniya." Ug miingon siya, "Hinaot unta nga kahimut-an mo kining imong sulugoon." Unya milakaw si Ana ug mikaon, ug wala na siya magsubo.
Unya mibangon sila sayo sa buntag ug misimba sa Ginoo ug namauli sila sa ilang balay didto sa Rama. Nakigilawas si Elkana kang Ana ug ang Ginoo naluoy kang Ana. Sa pag-abot sa hustong panahon, nanamkon siya og nanganak og lalaki nga ginganlan niyag Samuel. Kay kining bataa iya mang pinangayo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo. Ang akong gahom gibayaw diha sa akong Dios. Akong gibuntog ang akong mga kaaway. Nalipay ako sa akong kadaugan. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang mga pana sa gamhanan nangabali, samtang ang mahuyang nagabakos og kusog. Ang mga busog nagpasuhol og pan, samtang ang mga gutom nabuhong sa inagaw. Ang landay nga asawa nanganak og 7 ka anak, samtang ang inahan sa daghan nangamingaw. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang Ginoo nga patay ug nagahatag sa kinabuhi. Nagabanlod siya ngadto sa kahiladman ug nagabanhaw siya pag-usab. Ang Ginoo nagahimo sa kabus ug nagahimo sa dato. Siya nagahimo pagpaubos ug siya usab ang nagabayaw. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum ug sa pagkasunod nga adlaw ng igpapahulay
misulod si Jesus sa sinaguga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudloan kay may gahom man siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tao nga giyawaan nga misulod sa sinaguga ug misinggit, unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom ug gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao, unya misinggit ug kusog ang yawa ug migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao, nagpangutan-anay sila, unsa ba kini bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa ug sila mutuman rabagayod kaniya. Busa ang balita mahitungod kang Hesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Kining atong nabati sa Ebanghelyo na si Kristo nanudlo nga dunay gahom, maunta ni ang mahitabo sa tanan nga nagsunod sa Ginoo. Kay si Kristo ang iyang tingog dunay gahom, ang iyang mga pulong na ay gahom, tungod kay ang nagsulti diha niya ug ang pulong nga iyang gipangsulti mao man ang gusto sa Amahan nga ipasulti ngadto niya. Mao nang dunay gahom. Kamo ang inyong pulong nabay gahom? Niya ang gahom para bagyod sa pulong sa Ginoo, pulong ni Kristo, mao ang gikahadlukan sa mga yawa. Kabati lang gud ang yawa sa pulong ni Jesus. Hapa siyang tiilan. Yan, niingon in taon ang yawa. Unsa may imong tuyo, imo ming laglagon. Abang murag hadlok ay yawa ba? Ya, kumusta man ang inyong pulong, makapahadlok sa yawa o makapalipay? Duda gyud ko nga murag makapalipay sa yawa ning atong mga pulong da. Nga naman, kay ang pulong nga makapahadlok sa yawa, kana yung pulong nga makapawagtang og sala. Pulong gani nga makapadaghan sa sala, pakpak yung yawa ana. Dito sa inyong balay, kung sa may mga pulong ninyong gigamit dito, makapawagtang og sala o makapadaghan. Nang magsigitag istorya bahig kwarta, unsaon pagpangwarta, unsa na makapawagtang nagsala o makapadaghan. Na sige na gitag istorya kwarta, unsaon pagpangwarta, ana mao na lang gina istoryahan, na pakpak ng yawa na. Pero mag-istorya ta og unsaon pagtabang ang mga nawad-an og atop, na pila ka slat atong paliton, ana. Kana unsa man na makapalipay na siyawa o makapaguol? Hindi na makapalipay oy. Tabang kas mga nanginahanglan, maguol ang yawa ana. Maguol siya kay ang pagtabang sa mga nanginahanglan, makapalangit man na, makapawpapas nagsala, kanang magtabang kas mga kanang works of mercy ba? Mao nang donatory slot nga unsa to? Divine mercy and charity. Arog mo palit ka ani, wag tang nang yawa diha nimo, ang yawa sa pagkaway kaluoy, ang yawa sa pagkaway pagpakabana sa imong mga nag-ilaid sa kalisod nga silingan, ang yawa sa pagkapalabi-labihon, ang yawa sa kadawo, ang yawa sa kahakog, mawa na sila inigpalit nimong slat.
Yan, ipalit na mo. Doko-doko dahil mo manggimi bugas sa amo pader. Awa na siya. Ang imo laging kaugalingon dayon imong tanahon. Awa na pakpak dahil yawa na dayon. Ana. Awa lipay ta kay nanataroy mga 547 ka slots nga nahalin sa DMC. Oh, di pakpak. Oh, gamay na lang nahibilin eh. 2,453 slots na lang. Salamat guys mga tao nga makapawag yawa. Ang sunod sad nga makapawag yawa nga mga pulong kana yung pulong sa gugma. Kana bang magsigi kag higugma sa imong isig ka tao. Muna si Eli diri sa unang pagbasa tan-aw niyang ana, judgmental kay siya ba. Kibot-kibot ang maabang ana, naghilak in siya, hubog man tingali ni. Kay usay mo hilak ra ba sa ning diya luyo ka na bang dihang magsigig pangayo ba si Rocco ba. Pader na hubog basta mahubog na siya sabaan man kayo. Nyag di mahubog mag-brad na ko, brad. Kini brad. Ana ba. Mao sa tuhuna-huna ni Eli, tan-aw niyang ana, judgmental kay siya ba. Kibot-kibot ang baba, ingon dayon si Eli. Kanang nus ang pamankahuwasan sa imong kahubog. Ay mo pagsighubog-hubog, mga babae mong buhat niya pala hubog kay mo. Si Ana nitugas tinuon, wa man ko mahubog. Nagampo ko, 14 sakitas akong gibati karon. Kani magong nahigugma, di ka mong hukom sa tao nga imong nakit-an suma sa imong mata. Ang imong panikamutan, masayra nimo nganong naingon ana siya. Paragod ana mga prostitute, kita kag prostitute mubo kay short unya 40 in town kiay diha aron lang yun mahalin. Unsa may imong bation? Maluoy ka o mutamay niya? Kamu ba? Kamu? Kita mo. Siging pa-display ang ilang lawas aron mo palit hasta pare makapalit usahay. Unsa may inyong bation? Ganang masuko mo o maluoy? Ako mubati jud ko ang nagkaluoy. Sunan ka? Ang iyang gibaligya iyang lawas arang-arang natog isda iyang gibaligya. Lawas sa isda, iyang lawas. Sa to pa 40 na yung lisura na. Nya atong tamayon, atong kasaban, labi na gyud ang imong bana mo makapalit. Masuko dayon ka. Ay kasuko may nalang ganina napalitan. Di ba? Mas may pa imo i-congratulate imong bana. Ikaw no, buutan jud kay ka. Ngano, mutabang jud kas mga makaluluoy. Ano siya bitaw karong hapon dai mo balik na sa ko dito kay taba sa kwarto. Unsa may mo isulti? Imong kasaban. Ayaw. Siguro ag unsaon imo paghigugma. Kanang kakita kag imong igsuon or imong anak ni suyop. Ni suyop. Siging drugs. Sa man ka masuko ka o maluoy? Labi na yung sige na nagpangawat. Sigig pangawat. Masaman, masuko ka, maluoy. Klaro. Si Kristo, makakita gani nagmakasasala, ang iyang unang bation, dili kasuko, kaluoy yun. Muna, manginkamot siya kung saon inako pagtabang nini ang makasasalaan ni. Munang kita siya sa atong sala, purti ng dagkua, apil na ning nagwali, purti niyang luoy, siya ako gini ipalansang akong kamot diri kay ang tiil kay haron maluwas ni mga kanahang dagko apil na ning nagwali kay buangon sa kay nida ana maluoy siya ba di siya suko mo na ang yawa mawagtang kay ang yawa wa may kaluoy ang iyang giandam impierno man motong pagkabati ni Eli sa kamatuoran nga gibati ni Ana niingon din siya kaluy-an unta ka sa Dios sa Israel. So, unsa may hitabo? Nakapanganak dayon si Ana. Tungod kay nisuporta naman ang pari sa pagampo. Tubitang niadto kog Amerika, niya na dito'y suod kay nako ako'y nagkasal nila dire niya. Tulo na lang o duha na katuig ang milabay, wa gyud mamabdos.
Nga na, 2 ka tuig, 3 ka tuig, batugi ka sa akong pagkasal nila. Nga na, wagin na mabdos, yan ni, imbitar sila padir, ari higda sa amo, ito sa Phoenix. Yan ako, oh sige, anak ko, ato, gipaadto jud ko nila dito. Pag-abot ako, asa man ko matog? Yan siya, dihas among kwarto padir sila, nag-folding bed na lang dito na lang sa sopa na natog, bas gawas. Ba nag-asawa, dito ko gipatog silang kwarto na kung anong ari man ko sa inyong kwarto. Yan siya, aron may mga anak padir, ma-fertile na nga mong bed ba? Igda ina aron ma-fertile nako na ang pari nga may asawa mauna na ay parian lang imong asawa diri patupara kay aron na wasa ko may nanay wasad na ko'y ayo no. Pero dito ko sa Rome nako grabihan nilang pagtuo no, ang pari og muhigda sa ilang bed ma-fertile ang ilang kinabuhi nya makapanganak sila talagsaon biya na mo na nakaampo sa ko dito. Ginoo ayaw yung taong pakyasan ng ilang hangyo. Ana, oy pagkasunod tuig, namabdos. Pagbiya na ko ba, mga pila pa lang kanang buwan, namabdos. Awa na ron sila baby. Nang igadto sa nako, daghan na kanil mo pader, higda na sa among bed. Inyo sa tanong ko. Pero wasa ko, wasa to siya mo. Kuot-kuot itong higda ang asawa tingali. Basig maliwatos na akong pari nung ilang kuwan. Nasa to'y nagpa-blessing na ko. 8 na katuig, way anak. Nya, niingon din sila, padir, pandungi among kamot ba, nag-asawa ba? Anniversary ro na mo, padir. Padir, oy, maka-baby unta mi, nakamay unta, o mga anak nakasunod tuig. Nakapanganak yun pag sunod tuig. Pagbalik na ako'y gipabunyag, ingon siya, blessingin na sad mi pader nako hinaut unta kaluha ang sunod siya simba ko pader simba ko nako kamo buangon mo tagaan mo anak sa Ginoo lipay nya tagaan og kaluha guol usahay kita buangon kita pero ang Ginoo mo tan-aw gid na sa atong panginahanglan mao sa nay atong praktison ang paghigugmaay mao nang wag tang ginangyawa basta maghigugmaay ta. Ang solusyon aning mga adik dili patay. Ang solusyon aning mga homosexuals dili ang pagsalikway kung dili ang paghigugma nila og pagda nila paduol sa Ginoo. Ug unsa mang paagihan nga maduol sila sa Ginoo ato nang buhaton kay ang Ginoo ray mousab anang ilang kinaiya. Ang ato dad-o na to paduol sa Ginoo ug imo nang yaw-yawan malayo na na imo nang kasaban malayo na ipaduol sa Ginoo nya makapaduol gid nila sa Ginoo ang atong pagkamaluluyon o pagkamatinabangon kanila. Tubtang nag-meeting mi diri na ako yung mga ni Brad Loloy mga San Jose meeting ta kay atong pamalandungan kung saon pagtabang ni mga way atop sus ang mga wa may noy atop moy nanganhi dinhi sobra na hinuon to sila mga 200 kabuk na nga rin perti problemahan ako puno na kay ni dinhi nako ngano man importi naman ning daghana nya mao di ay kay nanginahanglan nya niingon dayon ko kinsa ninyo dinhi ang magsigig og simba kada Domingo dinhi sa tong simbahan ang nii sa tulo ra gyud ka buok nako mga buangon mong dagko kung kanus amo mga wagtangag atop una pa mo kakitag simbahan niya wa gani mo mawagtangig atop sige la mo tungit dito tingali sige la mo dito swertres sige la mo uyog-uyog anang bingo ana di gid mo manimba doko-doko lang bitaw pa diroy ana ato na sa tong mahatagag atop pohon ug na natay mahatag nya naman tay 547 ka slots basig mabahinan to natong atop di na sa to mga ni nya angayan batang magmahay angayan ba nato silang basulon dili oy may na lang nang nawagtangan silang atop at least naa sila moment nga naduol-duol sa Ginoo no mo nang atong ingnon tingali pagampo udit pa more aron dagan ang wani si aya sa dili sila maayo makadaot sa mga buotan apil na biasa tay mga minister o mga lectors kanang lupad pong mga atop hangtod karon gatrapal pa in town sige sa taw punghong pader kami sa pader ban ako lagi kabalatan dia mawaha lagi nang inyong atop mao nang kaning Ginoo mulihok ni siya
kung kita magpaubos diha kaniya. Nya naagid na ang paghigugmaay o ang pagduol sa Ginoo. Kay kung muduol ang tag Ginoo, bisan pagdaghan kay tagyawa, sama aning giyawaan na miduol sa Ginoo, nawagtang gid ang yawa diha niya. Dili siya mo'y nakapawagtang sa iyang yawa, kung dili ang Ginoo nga iyang giduol. Mo'y ni papahawa sa yawa. Kay naay gahom ang iyang pulong. Una kung magdatas pulong sa Ginoo, kamo mga ginikanan, magdamos pulong sa Ginoo ngadto sa inyong mga anak nga tapulan kayo, mawa ginang yawa sa katapulan. Oh. Alagi. Kanang inyong mga anak nga mga portigyod ka bisyoso, nya ang inyong dadon nga pulong ngadto nila pulong sa Ginoo, I love you, I forgive you, it's okay, maging sino ka man, mamahalin kita. Nya nasakitan ko pero okay ra, ako ra gid ning dawaton nga nasakitan ko si imong gibuhat. Kana mga inana ba? Nindota lagi, pero dako-dako ginog damage, mabaligya ang imong mga butang, makawat ang imong kwarta, mapobre ka, usahay malansan pa ka sa cross. Kung mao man na ang bugti aron maluwas ang kalag, buhato nato. Kay gibuhat sa na ni Kristo, gibuhat na ni Lorenzo Ruiz, gibuhat ng Pedro Calungsod ug sa tanang mga santos, aron lang maduol kita sa Ginoo nga mga makasasala pagkanindot ana, no? Nya og ato nang buhaton daghan kay tag maluwas ug makaawit gid taning awit sa salmo nga nag-ingon, kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunobos. Mao ni ang kanta ni Ana na namugna niya pagpanganak niya sa iyang anak nga si Samuel. Nakaawit siya pagdaig sa Ginoo. Mao sa ni ang gikopya ni Maria sa iyang pag-awit sa dihang nagmabdo siya og Ginoo. Nindot kay no? Sige, nindog na ta mga Diyos nun. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ang Dios mamati kanunay sa tingog sa iyang katawhan, busa masaligon kitang mudangop sa atong panginahanglan ug mutuaw. Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan nga magmakanunayon siya pagtudlo sa kabililhon sa pag-ampo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong nasod, ilabi na ang mga namunuan ni ini nga mamati sila sa tingog sa mga kabos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuong nangamatay,
nga matagamtam na nila ang kalinaw ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Dios tinubdan sa tanang kaayo, dawata kining amo mga pagampo nga gituboy dihas gugma og pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer up to you the sacrifices of thanksgiving, and we offer up to you the sacrifices of joy. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan. Pinaagi niini mutubo unta kami sa pagkasantos o gitugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon, apil sa tungwa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, uabot ganahan mo, ang imong gingharian, mahatuman ang imong pagbuot. Dili sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Tugpasayo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kahadamo. Kung dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunualuwasan kami sa hadamutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay imo man
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Love it was that made us, and it was love that saved us. Love was God's plan when He made man. God's divine nature is love. Born of God's love, we must love Him. That's why He made us to love Him. But only when we love all men can we partake of God's love. But only when we love all men can we partake of God's love. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento, mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo.
Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon ug mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Gihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa na atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkagamhanan, the power of God or divine power. Nya mahitabo ra ni kung kanunay natong gamiton ang pulong sa Ginoo sa atong pagpakigrelasyon sa atong isig katao. Salamat sa nagpatalinghog sa pulong sa Ginoo nga naatay mercy and charity nga ihatag sa ato isig katao. So ang atong nadawat na nga Divine Mercy and Charity or DMC nga slots sa ako nagikaingon kaganiha 547 slots na. Pakpakan na to usab ang atong mga kaigsuonan. Nya nagbana-bana man taanig mga 3,000 slots. So 2,453 slots na lang ang nahibilin. Nya kutob ni karong Domingo, Martes pa man ron, basin pag mahurot-hurot ra ni siya, no? Salamat yun kayo. Malipay ng atong mga kaigsuonan aning wa nay mga atop. At least matagaan o pipila ka mga pligo sa sin. Manguntak pa ko og supplier nga makahatag sa natog dili kayo mahal nga presyo. Basin sag maluoy sad ba? Nasay kasing-kasing maluluyon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma,
kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. It only takes a spark to get a fire going, and soon all those around can warm up in its glowing. That's how it is with God's love. Once you've experienced it, you spread His love to everyone you want.